Gusto ba kamo nga ihatag sa Ginoo ang inyong gipang tinguha? Gusto ba kamo nga paminawon sa Ginoo ang inyong mga pag-ampo? Wala ka mo nasayop sa paglantaw ni ani nga video. Kay karon nga takna, tun-an ta how to have a strong prayer that God will listen. Sa pagsugod sa Dallas Theological Seminary, nanginhanglan silang $10,000 para ipadayon ang ilahang buluhaton. Pero wala sila kwarta sa makadako ni ani. Busa sa ilahang prayer meeting, ang ilahang lecturer nga sa H. Ironside nga pray, Lord, you own the cattle on 1,000 hills. Please sell some of those cattle to help us meet this need. Human sa ilahang prayer meeting, adunay usa ka cheque nga niabot nga nagkantidad og $10,000. Gipadala sa iyahang amigo nga wala gani kabalo sa ilahang panginahanglanon. Mga kaigsunan, gamhanan giday ang pagampo sa taong matarong. Kabalo mo sa ingon sa friend, ang salapi daw gikan sa halin sa iyahang mga baka. Natinuod gayon ang giingon, ang giampo ni Ironside nga Lord, pagbaligya og mga baka para itabang sa amo ang panginahanglanon. Mga kaigsunan, kung gusto ka mo makabaton sa inyong mga gipanghandom, pagampo. Kay ang pagampo, gamhanan. Apan mangutana ka mo. Ano man lagi nga wala to baga sa Ginoo ang ako mga pagampo? Base na kay weak na prayer. Tungod kay naay strong prayers o weak prayers. Susama nga naay strong faith o weak faith. Now, how to have a strong prayer that God will listen? Ingon ni James, an effectual, fervent prayer of a righteous man availeth much. Mao ka na ang ato ang tubag. Apan sa dili pa nato na i-explain, ato sa tan-awon ang background ni ani nga istorya. Na mga Kristohanon nga pangalagad sa Ginoo, insakto yet gi-persecute sila sa mga dili tumutuo, sa mga Gentiles, sa mga Hudyo nga dili gatuo ka Jesus. Busa nang kalagyo sila sa layo nga lugar. Nagtago sila. Apan ang uban nangasapnan. Busa ang uban nahimong battered, punished. Ang uban pagyod gipapatay kung basahin mo ang James 5:6. Busa si James nagsulat kanila og usa ka letter niadtong AD 62. Niingon siya, count it all joy when you fall into divers of temptations. Ingon pod niya sa verse 12, blessed is the man that endureth temptations. Kay mabatunan niya ang crown of life. Then pag-abot sa 5 verse 7 to 12, iyahang gi-encourage ang mga Christians to be patient until the coming of Jesus, panahon sa tribulations o panahon sa sufferings. And after it, naingon si James nga, be prayerful also. Naga-endure ka, dapat po maga-pray ka. Kabalo mo nga, no? Because prayer is the heart of endurance. Dili ka magka-endure, dili ka makapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo kung ikaw dili mainampuon. Busa pag-ampo. Luhod kung naa ka sa kalisod. Wala kay sapi ipambili sa imuhang tambal. Luhod. Wala kay sapi ipapalit sa imuhang project. Luhod pag-ampo sa Ginoo. Ang imong mga silingan gadaot sa imuha. Luhod. Aron bisan ginadaot ka sa imong silingan, magkapadayon gyapon kag pangalagad sa Ginoo. Sa mga persecuted Christians, si James gaingon, pray. Pag inampuay, tawga ang inyong elder nga magampo para kaninyo, para sa mga spiritually weakened nga mga tao o magka-emotionally weakened nga mga tao tungod sa persecutions. Ingon dayon niya, a fervent prayer of a righteous man availeth much. Aron ma-restore ang health sa Christianity, ang strength sa Christianity, aron magkapadayon sa pagpangalagad sa Ginoo taliwala sa persecution. Mao kini ang purpose niya. Now, how to have a strong prayer that God will listen? A strong prayer, tungod kay actually kinibitang word nga, an effectual fervent prayer of a righteous man availeth much. Kining word nga availeth much is actually literally means is very strong. Okay? An effectual fervent prayer of a righteous man is very strong. So how to have a strong prayer? First, have an energetic prayer. What? Kagikan aning word nga energetic. Actually, kanang word nga effectual, fervent, gikan ka na sa Griego nga pulo nga energeo. Energeo meaning energetic.
or energizing. Now, ginagamit kini sa electricity nga maghatag og energy sa circuit. Alright? O kung i-apply nimo kini sa prayer, ang prayer nagpasabot nga passionate, heartfelt, heated, persistent. Kung gusto ka nga imong prayer is strong, be energetic when you pray. Meaning, ang imong prayer dapat heartfelt, heated, persistent, passionate. Tagaan ako mong example. Ingon ni Jesus sa Luke 18 nga ang tao dapat kinahanglan kanunay nga magampo ug dili magmaluyahon, dili maghunong. Naghatag din siya og story. Adunay usa ka judge sa isa ka city nga walay kahadlok sa Dios ug pagtahod sa tao. Ug niana usab nga city, adunay usa ka widow nga nagpakiluoy sa judge. Naingon siya, "Judge, avenge me all my adversaries." Sa permero ang judge, dili mo tabang sa babae. Yet afterwards, naingon ang judge, "Bisan ako walay kahadlok sa Dios o pagtahod sa tao. Yet because this woman troubleth me, I will avenge her, lest by her continual coming she weary me." Paminaw ka mo sa giingon sa judge. Bisan siya way kahadlok sa Dios, pero kay ang babae nagsige ug balik-balik kaniya. Ingon niya, basin maugtas ako, busa tabangan ko na lang ang babae. Now, kung ang judge ni tabang, how much more will our loving Father help His children who cry day and night to Him? May zonan ang babae, gitubag sa Ginoo nga kay nasa energetic prayer. May zonan, kung naasag kay energetic prayer, kung ikaw mo pray, tubagon usab ikaw sa Ginoo. Kung passionate ka, kung mo-pray ka, kung persistent ka, dili jud ka mo undang. Kung sincero ka, tinuod ang pag-ampo mo, ang Dios mahimaya. Magkaingon ang Dios, ikaw nagtahod kaniya, nga nagtuo ka, nga siya lamang ang magkaayo kanimo, busa ingon ana ang pagpangayo mo, ang Dios motubag sa imong mga pag-ampo. Mahimong kusgan ang imong pag-ampo, ug maimuha ang imuhang gipangayo. Apan energetic ba ang atong prayer karon? Or luya. Abihin niyo, panahon sa prayer meeting, mao kini ang mahitabo ay. Ingon ang pastor, ingon ang alagad, o aduna kitay 25 items ato kining iampo ngadto sa Ginoo. Ang nahitabo, after 5 seconds, mailhan gid nimo nga wala na nagampo. Nga nikuhag cellphone ga dula-dula. O pagkatapos, ga selfie-selfie. Chak-chak. ATM, nag-appeal mig prayer meeting. Magkigsunan. Sa imong makita ba? Nga, mainiton kaayo sa cellphone, pero luya kaayo sa pagampo. Ayaw gayud pag-expect nga tubagon sa Ginoo ang imong mga gipanghandom. Nga naman, bugnaw man kaayo ka sa pagampo nimo sa Ginoo. Sa trabaho, 8 ka oras. Apan sa pag-abot sa balay, ang pagampo, 4 lang yun ka segundo. Lord, thank you for this food. Amen. Ug mao na dayon to. Ug siguro kay maalamon man gidugang 4 na pud ka segundo. Lord, you know what I need. Amen. Unsaon pagkabaton nato sa atong gipangayo nga ingon ana man kita kabugnaw walay energy kaluya kung kita magampo. Mga kigsuonan, hinumdumin ninyo si Jacob. Sa dihang ningon ang Dios, mulakaw na ako kay hapit na ang hayag. Ningon si Jacob, I will not let you go unless you bless me. Nakig-wrestle siya sa Ginoo. Busa ang Dios ningon kang Jacob, unsay pangalan mo? Jacob. Karon ang pangalan nimo dili na Jacob kundi Israel, meaning Prince of God. Ngano? Kay nakigbugno ka sa Dios ug sa tao ug ikaw nagmadaugon. O tan-awa ang Israel karon. Rich, gipili sa Dios nga mahimong tigdala sa balita. Ang Amerika nahimong blessed tungod sa ilaha. Nahimong sikat ang Israel. Ngano? Kay si Jacob sa unang panahon, wala gyud ni buhi sa Ginoo. Mainiton gayud siya ug energetic gayud ang iyahang pagpray ngadto sa Ginoo. I will not let you go unless you bless me. Busa gipanalangin siya sa Dios. Mga kaigsuonan, hangyo gayud sa Ginoo.
kung sa imong gusto nga maangkon nga kabubuton man niya, hangyo agid ang Ginoo nga imo kanang maangkon. Ug imo gid kanang maangkon. Kay palangga ka sa Ginoo, mga kaigsuonan. Gusto lamang niya sulayan ang imuhang pagtuo. So how to have a strong prayer? Ano una? Have an energetic prayer. Means passionate prayer, persistent prayer, heated prayer, heartfelt prayer. Ikaduha, live a righteous life. Ingon pa sa verse, an effectual, fervent prayer of a righteous man availeth much. Of a righteous man. Now, it is not enough nga ikaw mahimong mainiton sa pag-ampo mo. Dapat ikaw po nga gaampo, matarong og kinabuhi at ubangan sa Ginoo. Kung ingon ana mga kaigsuonan, ang imong pag-ampo is very strong. Nga magkapalihok sa masol sa Ginoo. Wa magimasol ang Ginoo ba? Magkapalihok sa masol sa Ginoo para buhaton ang imuhang gitinguha. Nganon tubagon man ka sa Ginoo pag matarong ang imong kinabuhi. Unang-una, sa mata sa Dios, beautiful kay kasusama sa bulak sa kabuntagon. O pagkaanindutan awon. O kung ikaw mangayo kaniya, o ang akong matarong nga anak nangayo, ako kining ihatag kaniya. Ang imong kinabuhi sama sa lunsayng bulawan, walay buli. Precious, mahalon, kay ikaw nagapalayo sa pagpakasala. Kung mangayo ikaw kaniya, o ang akong anak mainitong nagaampo, matarong ang kinabuhi, ihatag ko ang iyahang gihandom. Ingon pa sa John 15:7. No, we are the branches, Jesus is the vine, we are the branches. Ingon ni Jesus, if you abide in me, and my words abide in you, you shall ask what you will, and it shall be done unto you. Kung magpabilin ta ka Jesus sa iyang teaching, kaniya, o kayang pulong, nagapabilin sa atong heart, wala to biyae, kundi atong ginakuptan, gina-follow, gina-memorize, gina-meditate. Ingon Jesus, pangayo kamo bisan unsa, o kini pagabuhaton kaninyo. Abiding in Christ and letting His Word abide in us is living a righteous life. O kung mag-ampo kita, you shall ask what you will, and it shall be done unto you. Your prayer is very strong. Ngano? Kaya ang righteous man manggod, mag-ampo na siya og righteous prayer. Ang righteous man, adunay righteous motive. Ga-pray siya para sa Dios, ga-pray siya para sa iyang hinigugma. Og ang iyang prayer is always according to the will of God. Ug sa dihang ang matarong nga tao, magaampo subay sa kabubuton sa Ginoo, tubagon gayud siya. Ngano, ingon ang pulong sa Ginoo sa 1 John 5:14. And this is the confidence that we have in Him, that if we ask anything according to His will, He heareth us. Mga kaigsuonan. Strong gayud ang pag-ampo sa tao nga matarong. Pero dili ka magminatarong, ang imong kasing-kasing puno sa paghuna-huna o pagpakasala, maigsuonan, dili ka paminawon sa Dios. Ingon ang pulong sa Ginoo sa Salmo Kapitulo 66, versikulo 18. If I regard iniquity in my heart, the Lord will not hear me. Busa magkaigsuunan, kung ikaw mag-ampo, pangayo gig pasaylodaan, basin na kay sala, nga mo mabambag sa imong mga pag-ampo. Dili ka paminawon sa Dios. Nagplano ka magkaigsuunan, nagplano ka nga patay og tao, nga pangayo ka og panalangin, may na imposible ka na. Gapangawat ka, unya gampo kag daghang salapi sa Ginoo. Siguro ka kang tubagon ka sa Ginoo. Gusto kag kalinaw Ginoo, pero ikaw mo itig tanom o gubot sa inyong pamilya, tubagon ka sa Ginoo imong pag-ampo. Gusto kag maayo nga panglawas, Ginoo tayo may panglawas, pero ginadaot, ginaabosaran nimo ang imong lawas. Nakasiguro ka kang tubagon ka sa Ginoo. Of course, dili makigsunan. Pero ikaw, magkinabuhi nga straight, magkinabuhi nga matarong, gatuman sa iyang kababuton, gatuman sa iyang mga sugo sa pulong sa Ginoo. Mga kaigsunan, matamis ang imong kinabuhi. O kung mangayo ka, ang Ginoo ganahan maminaw. Ug excited kayo ang Ginoo nga ihatag niya ang imuhang gusto,
Ngano? Kay imuha siyang ginalipay pinaagi sa imuhang limpyo nga kinabuhi. Kinabuhi nga kasunod sa iyahang kabubuton. Busa mga kaigsuonan, kung gusto ka nga ang imuhang pag-ampo strong, nga ang Dios mamati, pag kinabuhi nga matarong, subay sa iyahang kabubuton. Si James gahatag sa example niya. Gwapo kaya example, fit gig kaayo sa experience sa mga gi-persecute nga mga Christians. Ang example niya is si Elias. Ingon niya, Elias was a man subject to like passions as we are. So sama daw kanato si Elias, ingon ni James ngadto sa iyahang mga recipient. Nganuman, una-una sila tao po si Elias. Na weakness si Elias, na po sila weakness o pareha gayon. Sila gi-persecute o si Elias gi-persecute usab. Si Elias gani kay nahimo po siyang weak tungod sa persecutions ni Ahab ug ni Jezebel. So, ingon niya nga Christians, hinundumi si Elias, pareha mo ang nagipang persecute mo. Pero si Elias nagampo earnestly. Actually kanang word nga earnestly is he prayed with a prayer. Gidouble ang word nga pray para i-emphasize nga ang iyang prayer is energetic, heartfelt, passionate, heated, persistent. He prayed with a prayer nga dili unta mo ulan. O kabalumon sa nitabo, wala gyud ni ulan. Sulod sa 3 ka tuig ug 6 ka bulan. Grabe ba? Wala gid mo ulan? Oo nga no. Kay nagampo nga mainiton si Elijah. Ngano nag-ampo man sa ingon ato, kung tanaw nimo ang 1 Kings. Gasimba sila kang Baal. Si Ahab, si Jezebel, gasimba kang Baal. Ang Ginoo daw nila sa ulan, God of the rain, si Baal. Busa to challenge Baal, nagpray si Elias na Ginoo, ayaw ragod ni paulan na. Wala gi paulan gid sa Ginoo. Para pud silutan to ang mga Israelites nga gasimba kang Baal. O tanawon tabi, motubag ba ang inyong Ginoo nga si Baal nga mohatag og ulan? Wala, yun napake si Baal. Nga naman, piki man si Baal. Magigsunan na nga itong Ginoo, dili piki. Kung magampo kita, nga Ginoo, tagahain taon ako ni anay nga butang Ginoo, paminawain taon ako, maminaw kayo siya. O mulihok siya. Muhatag sa milagro. Nga naman, tinuod o buhi siya nga Dios. Nagpray na po si Elias, human sa 3 ka tuig o 6 ka bulan. Ginoo, ipaulan. Dito sa Mount Carmel ay contest di adto ug adto nga takna napildi ang mga prophets ni Baal gipangpatay tanan ug didto pod nagsugod ang pag-ulan ni ulan. Ingon sa verse 18, ni ulan. Sa diha nag-ampo si Elijah nga muulan, ni ulan ug ang yuta ni hatag sa iyahang mga abot. Mga kaigsuonan, gamhanan gayon ang pag-ampo nga mainiton sa taong matarong. Gusto ka ba ni ani? Mga kaigsuonan, you can be the next Elijah. Wala ko nagpasabot nga mahimo kang Elijah gyud nga makatawag kag kalayo gikan sa langit. Maisunan, you can be an Elijah today. Nga maka-change ikaw sa panahon. Ting init, mahimong ting ulan. Ting ulan, mawala ang ulan, mahimong ting init. Basta mga kaigsuonan, magmainiton ka lang sa pag-ampo mo o magkinabuhi ikaw matarong. Kumusta imong kinabuhi karon? Ana ba ka sa ting init nga panahon? Ana ba ka sa bagyo tungod sa problema, sa mga sakit, ang mga bagyo, ang mga balod sa mga sakit, mga balod sa mga utang nga dagko kayo? Ana ba ka ni ana mga kaigsuonan? Mangit-ngit ba ang imong kinabuhi, kinapuno sa panganod na maitom ang imong kinabuhi, ang pulong sa Ginoo? Gatudlo ka nato nga ang mainiton nga pag-ampo sa taong matarong gamhanan kayo. Pwede ka magka-change mga kaigsuonan sa weather sa imong life. Kung ikaw magkinabuhi nga matarong ug mag-ampo nga mainiton. Ug maunya, wala na ka ng kangit-ngit kung dili kahayag na. Mubalik na ang imong kusog. Mubalik na ang imong maayong panglawas. Mubalik na ang inyong relasyon. Wala na'y panag-away. Makabayad ka na sa imong utang. Basta ikaw mainiton nga mag-ampo o ikaw tao nga matarong. Panahon sa kalisod, ayaw pagluya-luya. Ayaw pag-undang pag-ampo. No. Kay karon hinuon nga takna, gikinahanglan nimo pag-ayo ang pag-ampo, pagpangayo sa Ginoo. Padayon pag-ampo. O kung magpadayon ka sa pag-ampo, mga kaigsuonan,
Maabot ang takna nga muulan og panalangin ang Dios sa imuhang kinabuhi. O ikaw mamunga og kusog, paglaom. Wala ko nag-ingon mga kaigsuonan. Always gidayon kita makabaton ni ana nga mga success. So karon nga takna, how to have a strong prayer that God will listen? First, have an energetic prayer. Second, live a righteous life. O kung buhaton nimo na mga kaigsuonan, ikaw makabaton sa imong mga pagampo. Ang imong pagampo mahimong kusgan, magkapalihok sa Ginoo sa pagbuhat, sa tinguha sa imong kasing-kasing. Pero ha, dapat kini subay sa kabuton sa Ginoo. Now, salamat sa inyong pagpaminaw. Dalaygon ang Ginoo, hinaot nga inyo kining i-share sa inyong mga amigo o amiga. O i-like sab kini nga video, o pag-comment ka mo kung gusto ka mo mangutana, o gusto ka mo mag-react. O pwede sad nga mag-subscribe ka mo sa ako ang YouTube channel, The Truth Bible Program. Now, thank you very much for watching. God bless us all.